ako'y question ba pareha to kung kailang kuan ba katong ginikanan inahan nga iyaha mong good pulos elementary man gud to iyang anak dong Erin. Yes, day. Oh, pagkawa lagi daw pagklase lagi daw murag nabungol pud siya sa kamingaw. Pero katong nagbakasyon perting sagit-sagit panghipos na mo ni. Pero karon nga wala na. Bibi, paglayas mo, kinaginlo ko! Mok pa ni mawata mo. Sige, panilhig na po mo, sige lakaw-lakaw! Mao pa Paghawa tagilid mo! to. Nanapahugason. Awa. Pero naangkon man pud siya nga gimingaw pud baya siya taon. Ato bisag sige siya bisag. Bisag sige siya sagit-sagit. Ikaw Ma'am Rose, gimingaw pud ka Ma'am. Yung mga anak kami. Ha? Ay, ako lang isa diri sa balay magulang kay Oh. No. kina ba pud sa kumak. Oh lagi. Mingaw pud baya gyud pod Mao ning gani, atong pita. mga anak niya usahay nos. Sige tagyaw-yaw ba nga pwede hugawas balay kay mo ni mauna alingog-ngog pero mingawon pod ra bata di ba ma'am no? Di ba Nanay Rose no? Oh. So ang lesson di adong Erin. Mao gani ang kuan diha day antos sila. antos na lang sa gyud no Okay. kay mao magyud kamaturan nga kinahanglan nga atong mga anak panahon sa ting eskwela manglayas man gyud sila kay kinahanglan man gyud sila butangka ngadto sa eskwela. Oh, pag managgo na di naman na mausabog kanang saba-saba samog-samog mo. Lahi na pud na musulod na pud na sa kwarto mag-iya-iya na pud na sila. Bitaw tinuod na day. So atong i-treasure no. Para ato namingaw na di gimingaw na pud si Nanay Rose.